gipahigayon sa Bayawan City Police Station uban sa lokal nga pagagamhanan ug uban pang ahensya ug usa ka ceremonial destruction diin gipangguba ang 257 ka improvised mufflers. Ang mga tambutso nakolekta pinaagi sa voluntaryong pag-surrender, pag-turnover og operasyon sa kapulisan batok sa giusab nga exhaust system nga naghatag og sobra nga kasaba ug naghatod sa og kadaot sa trapiko. Mitambong sa maong kalihukan ang Bayawan City Chief of Police nga si Police Lieutenant Colonel Joson B. Paralag, inubanan sa officer in charge sa Negros Oriental Police Provincial Office nga si Police Colonel Crescente C. Tigelo, Mayor John Teremon Jr., Vice Mayor Rosmar Ayan Tihing ug ang mga konsehal sa dakbayan sa Bayawan. Gipadayag sa mga opisyal nga ang kalihukan nagpalig-on sa pagpatuman sa balaod ug sa lokal nga ordinansa alang sa kaluwasan sa kalsada ug sa katungod sa katawhan nga makapuyo sa himsog ug malinawon nga palibot. Kini nagpasabot nga padayon ang paningkamot sa Bayawan City aron mahimong mas luwas, mas limpyo ug mas angay nga puy-anan ang komunidad alang sa tanang Bayawanon. Gikan sa Media Bureau, kini si Jarmin Tano, Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.